Shout out ko diha sa Pilipinas karon ugma kay eleksyon na. O unsa man na ayaw mo pagpadalaan ng mga kamang-kamang ha. Kay abi niyo dugay pa kaayo na sila mahuman og termino kung makadaog na sila. Kinahanglan mag-atensyon jud permi mugboto jud mo sa kanang tawo jud nga angayan nga ibutang di sa barangay, mga konsehal man or barangay captain kung kinsa man ang nakita niyo sa una nga dili maayo, dili na siya ni og yaman ning lansad og usab, dili na siya maayo nga butuhan pag-usab, kinahanglan na siya irison sa Senado. Dili jud maayo nga kuanon kanang sa butuhan. Kinahanglan nga mag-atensyon jud pirmi, kinahanglan kanang tawo nga dali ra maduolan na amang uban nga kanang may lang sa eleksyon mapakato-katawa, maayo kaayo gawi pero pag-abot sa panahon na sa human na kadaog na wala na, dili na jud na makaila og kana lang og stricto pa jud kaayo.